Mas priority ang kinabuhi sa mga pulis. Mao kini ang gipadayag sa OIC sa Cebu City Police Office kalabot sa kampanya batok sa illegal nga drugas. Matud ni Colonel Giovanni Maynez nga kinahanglang panalipdan sa kapulisan ang ilang kinabuhi sa panahon nga mosuko ng mga subject sa ilang operasyon. Sama sa illegal drugs, giklaro hinuon sa opisyal nga sila mismo supak sa dugoon nga panghitabo. Sa ang maong pamahayag reaksyon ni Maynez sa baruganan ni Presidente or Vice Presidente Robredo nga likayan ang pagpatay kalabot sa kampanya batok sa illegal drugs. Gani mas pahugtan sa kapulisan ang kampanya batok sa nasong problema. Tang sa Pikas Bahin, nakugang apan nalipay si Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, nga gidawat ni Vice President Leni Robredo ang pagtudlo ni President Rodrigo Duterte kaniya isip co-chairperson sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs kun ICAD. Gipasabot ni Palma nga daw dili siya makatuo nga dawaton ni Robredo ang tanyag sa presidente kaniya. Sa pagdawat ni Robredo, masaligon si Palma nga dunay mahitabong kausaban sa kampanya sa kakabahanan patok sa gidiling drugas. No, we do not approve of killings, no, because we believe this war on drugs, no, could be addressed in a different manner. That in itself is something. No.